Guys, duwa mi og magduwa mi og cheese. Ang among ay sa kini kay pure gyud tao ang among kabayo, kabayo gyud siya. Ang rock, balay, ang pun mga taw-taw nga murag ininsik ni siya. Ininsik, oh insik ni mo ni cheese board sa insik. Oh, Shaolin. Nya ako kini itom. Now itom mo. Brown na. Oh, brown din ni. Namay ni kay isog kig naong, muda og gini kay isog kig naong. Mga taw-taw. Oh, kini mo ni among mga tao. Cheese board ni ha. Gatalikod na to pag nalimo. Ano bang ganito na lang? Ako kay mga tao gid sila nga duwa cheese oh. Manang cheese board. Akong kontra si Brad Chris, so engineer ni. Brad ni. Medyo mang. Aras ko na, wala pa na nahuman. O, wala na daw pa. Okay. Okay. Sus, ano na yung tao ko na be? Tao. Kuwan mo na din mo. Pure gini nga, kuan. Again. Nanam ng China yung sundalo mo gilod. Ano? Oh, si away nga gini sundalo. Sum ni. Balay ni. Aw. Tawir. Tawir. Hindi po naman nasa chat ko tawir. Tawir siya.